San Ricardo, Pintuya. Oh, dito sa Ricardo. Left ta. This way. Kiri ka pa proper naman nila ilang ospital. Kukuhel. May Mo din na diha. Mountain. pwede na lagi sibatan. Nurse ako in charge ako Pera. Kaon di ay. Pasakan ni kay pabukid naman po da. Ato ba na ilang itawag ang Buwis na og Little Bagyo? Kay sige doon na every morning mag-fog. Tungod sa kabugnaw. Puro Tagaytay. Kanang dito sa ibabaw na. Sa Caningag na ni. Kato Caningag to, ubos pa to. Ubos pa to. Nakakasimulan niya. Tapos unahan. Pero gamay na lang mga elevation. Taas naman to. Padong bukid na dito ni Jun. Pabukid. Tugo na yung mga butinihin, mga taga-maasin, taga-tagloban, kulong. Picture lagi sa kamot. Kamot. Tulis kamot. Ipinturahan na naman. Sana pagkailan natin gisiminto na. Ang pagkailan natin sa una, kahoy pa to. Kahoy with this picture. Gisiminto naman nila noon. Dala ng Q-Tex. Ipintala na. Lagi yun to nakitaan sa mga kataba mga kakawatsan. Yaya, di ila ba sana? Katabang palintira na tagi sana ngayon. Ay isang anak dentist katong sa Australia lagi. Kasi ang kontak ko dito. Yung na-frita koan Di ba entrance. wasit ako hindi ko sure. Pagsaram daw na ha. Pila ng mga tao po. Sa una, na-timing pa ito na mo na si Lolo eh. Pero murad lang Slow na yun. Hindi ka kadaw. May doon kayo bugnaw. Sa bagyo. Lagi. Tilaw na putang bugnaw. Uy, lika. Kasi hindi. Ato. Ano din? Now, biliwit. Wait, suga, no? Private din ang ko naman ito. Nakalimot man eh. Ang yun o, yung pag-joke. Na, may signal. Ato na ni si Babaw. Oo, fuck. Limot ganyan na rin. Message na kalimot mo. Si Yaya. Ay, dyan ang yung guest. The dentist. Spurt. Nalaga din sila function hall niya din. Ito sa naawa man din ang kawan ito na. Diyan mga Tagalagjo. What is Hindi naman tayo lugit na dire. Una. Ay, mga ligawan naman. Siguro ni dyan normal nga weather. Di ko. Naman lagi ito. Sa na ba ron? Mga ba ito ka na low pressure nga kami? Man, kinali na di ay. Kaya makita ni mo po ano ron. Hindi nabita, normal na lang magpag-fat. Oo. Tagalog. Taas na kadyo. Babawan na dyo. Yeah. Normal na nadali. Nabinag sa Diyos buntag. Barangay ba nilang? Binabista? Pero before ka, kuhan pa niyo, barangay Bulawan. Barangay Bulawan, San Francisco, Pintuyan, no? Nice. No,
Liloan. Saan na eskwelahan? Ito pa dyan sa babaw. Ang kalsada kay mura pas ka ng ano katong may shortcut mas bato. Diversion? Bato to kuan. Di ba po na bisang ko sa dos diversion? Lapad na ka-adyo simentado na. Di pa anak? Lunas na yung gingon. Oo, kanina. Awa, Madong sa... Oo, lunas. Hintay. Bentaha pa po ni. At mantoka, rang mantoka. Inalisang ko dito. Liki-liki. Basta kapan may kuan. Dapat dyan may dito. Nay. Kina. Isa nga. Lugsongon pa dyan. Likoon. Jesus, Jesus, ginuko. Basta kay. Murag-murag. Ang spirit. Nay. Ati ka na kapray ko eh. Jesus. Lisod ka sa nga to eh. Na. Tapos tulong din namin mabalik nga to. Asa na kakado. Jumingaw na ba? Signal. Yun Oo, ang sige break na. na. Tapos napatay yung makina. Kung malong ito, saka. Mura lang ang mga kuya no? Oo. Nay. Masaka pa manityo. Kaya sa lunas. No? Aman eh. Sa lunas kaya masaka naog sa kanaog man. Sige na rin basang ka. Halay, hayan na nila. Hindi ka. Puta na wala ka da. Karang kapagi na dyan ang kukuhan. Nanay na lang masunahan ang inita. Noon ba siri? One week. Alam. Wow. Baliktad po ni Spaghetti na to yan o, ngarang inita. Hindi pa daw sa mga kapatuan. Ay padyo sa Ang lawas. Sa singot. likod. Nagandagan sa bukid. Sa Kaso ng hangin. Tagahapon. nagikat mo pero mag-blackout na. Kita tagsagpat na rin. Kasi ito ang pakpo diri. Yung panag-ingon, no? Ito, order ka daan. Malir, radio na to. Ay, oo, si Maler, no? Kasi, na, taka-timing. Manghimo lang sa mga bibingka. Nawala ko signal. Wa man, kaya pinakalit naman lagi yung mas plano eh. Mao. Order na daan. Kain na dire. Dinhe ko ba? Ito yan ba yung Balwarte. Oo ba? Ayun, yung high school. Oh? Puro kailan. Oo ba? Nakadiha mo na sila sa dati. Yun, di ba? Karintihan. Tapos sa gan, ito yan. Masugan. Mas ilado pa ko din his. Ito yan kaysa Sa Liloan. Sa Liloan sila kay Bao, ang doktor ko. No? Ang nakailan Liloan, gano'n ang mga nagkupod. Kama ng mga kuhan na. Pero kama, ano ba yung mga commoner? Wa. Hindi na ako, Day! Ano sa imo, Day? Hindi na si Day. Nadyo ka na eh. Ito ba? Kapit daw eh. Marunong sige Ang na. nanim na yung mga baryo. Dahil barangay. Adi mo, doon naman ni kabarangay. Binabista na na sunahan na. Makita niyo Wow, na yan ko. So foggy. Nanay na. Nanay flag-flag. Wala na niya. Paglets. Kapit naman sa ilang pista din eh. Muna magtaas panis ka lang sa siraw. Wow, muna magtaas panis sa siraw sa kuan. Nasa man eh. So, Maleft man siguro to. adel ay. Uy, exit only na. Diretso, diretso. Caningag. Diretso. Asa? Dito, dito. Diretso This dito. way. Katayukol na ka. So, nakay na. Oh, manaybayan nyo na sa gusto ko na. Ang mayor ba? Ano pa siya ibayan din eh? Sa galing pa siya. Nay, ibabawa. Ang taasog. Huwag kayo sakdanan din eh. Tanggong ka. So may sakdanan yan hikuan. Matuyo ka. Balhabal. Hapal siguro. Balhabal. Ang mga kanin niyo. Nini mga bahay no, kinibabunan no. Nini mga bahay. Bro, ihasing na tapos lungsod. Kasi namin. Diha na, pa-left na. Not this way, entrance. Left na, oh. Ilan lang ipatuyok sa ano. Kay, sa Alvila dito, kay gamay ng kalsada ba? Diyan namin kay Quintro. Ay, kay nang ituyok. May dito eh. Eskwelahan no. Oo, kata dito. Kung ano lagi ka ng guot ba? Wala kay counter dito. Tatagyanungan. So, muna, muna, This ipatuyok ko way. nila, oh. Left na po ka. Skilahan na na, Erin. Ah, di ba? Mga gamin. Buwan na naman ka din eh.
Kato sa imong picture ang tenga kamot. Ano ka mo? Di pa picture pa ko gani. Na ilang barangay health center diri na sa left side hero. Mahal eh. Yara na sa nasa left ho. Asa naman eh? Stop. Environmental fee. Man, may tao. Lagi. Saan ta? Right. Alright na. Jesus kalisod. Kumusabot. Tango na Eloy. Environmental. Sunod, das lagi. Bayad ba? Palef. Sa bando. Kaya nung nilagay mo visit kay Juan Bitao. Away taron. Buto na Diyos. Pero kung man ko nagmas. Nga nga. O, buto ba? Buhis mga tao dito. Hindi naman sila pa sa una. Hindi ro kay guba. Semento ba? Semento ko na naman. Tuloy kapaw. Bilis kapaw. Diretso na dito makita na nimo. Nara ko na sunahan ko di. Dari mga Starlink tao dito. Big fog. Oh, yun. Yung picture ka sa may fog. Bini na nakasilip pa ako. Wala na ba pa ito? Wow, wala kita. Lagi, way pa no. Murag bagyo. Shipping na fog. Pero nakakaway pa nagay. Hala, tos bubulong, hala. Uy. Pero ano ka nindot na diha? Uy. Parang nindot na diha. Di mo nang ba ito diri ka na picture ba? Picture biya ko kanina higdas ka sa dere. Butas ito picture na ron. Napil sa May ulit. picture ka rin kayo, Juan. Uy. Daan sa kalsada oy. May tao. Kuya mo nung abot ang kalsada dress kanila buwan? Wala yun. Naa. Sabana. Napuloy, special. Binero. Night. Basic ino. Anong pag-iikot? Pag-iikot sa... Kaya huwag manginapili. At sa kasabsanan. Wala na diha. Oo. Wala sila yung mga parkingan natin. Muna lang kayo na YouTube na yan. Wow. May naman na sa kaon. Dito ba na? Pwede ba naman? Napay na nga nakaparkingan yan doon. Pwede i-post ni John Earl nga o pictorial kung may nanibayad. Kinedere. Oo. Sure, oy! Victoria sa kanang magkasal. Okay na na. Ngay nga na. Oo, kay kuan man na. Photoshoot. Bayad pa kasi sila sa